Ko ni papaidi dari og kuan. Himo og pa katayan dani hang palaya. Guys, na naman ko napatindig na duha. So tabangan ko ni jag pa ana-ana guys. Hello guys, madung adlaw, madung buntag, madung hapon tong tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. So na ko karon sa baybay guys kay walay operasyon ang whale shark. Kay arang kadako kadto ag bawd tungod sa bagyo. So amping tanan guys. Diyan guys kay wa may duty si Papa Idi kay wala gi operasyon. So dako kadtong tabang kay sa kong tabangan dari maghimo mi upakatayan sa amuhang ampalaya. So, salamat kadto ko ni Papa Idi kay akong gitabangan pero kaya ra man pud anha buhaton guys kana magbuak. Na naman ko napatindig na duha. So tabangan ko ni jag pa ana-ana guys. Okay, medyo na laman ang natay makautan ta. Diyan guys nag-agahang kita ng bitaw nga balanghoy. Balanghoy. Sana ning terek na. Yeah. So gamay ra man ihang gida guys kay wagat lagi magdag kuan. So niturok na siya guys na. Ika kuan ako ani guys mga pila ka buwan mga ikatong kang manang kuan ra man kuno to. Unom ka buwan ra to naka-harvest na siya. Ja, kuan siya kapunuan sa 2 3 4 5 to So makakuan jud ta guys, maka kaon jud ta basta magkugira. Kugir man tag pananom, makakaon ta jud ta. Manahan lagi tugsukan guys kay daghan lay kajud manok. Daghan kajud manok dari. Unsa guys, murag ni init-init na hinuon siya pero gi-stop operation kay arang kasuga pagkadug bawid sa dagat. Kanang gi-stop sa Coast Guard kay signal number 3 kuno. Kuno pero ang na tan-awan guys. 1 raman, signal number 1 raman. Ato ning alaman og pangibot og sagbot. Karon dali ras sa modake. Daghang mga kabunggay dari kay nanguan ang desisyon ng jadi agahang kuan guys kanang kanis siya buongon ni katong ang tamisa nga buongon ba. So aron na sang gibutang dari sa utlanan. So kinahanglan jud nato natay utlanan sa atong di manahang juta dani juta man isang bana. Ang mga utlanan dani guys kaning kuan tawag nito pumilo buongon kaning siriguelyas ug kaning kuan bukado. So na jud tay ma kuan guys kakaon jud ta puhon kani pang siriguelyas makakaon pud na puhon. Diyan na aghang kubasa diha guys ang tambol kagang kubasa. So maka-remember bitaw ko sa pandemic guys na kada buntag sa Dukodari na sila na ko nang gibitay bitaw og mga talong, nang gibitay ang mga kubasa. Kaya ang kubasa sa una guys dari na gimuha na hagbay. Jag atong taong guys na salamat kay na jud si diyan Nakaon na jud ana atong talong napuo man na si Jaka. Sukuan lang siya guys kanang tag-as bitaw nga taong di ba pres buhol nga ara ka mugbo ra na siya bunga kana siya kay haraman na sa gibalhin mura na siya og nasawot sa pagdake kay
Sa tao pa na siya malnuris. Malnuris pag daki kay wa man makaudyon sa gitamnan. So maning kamot jud taron guys. Na makatanom tag utanon. So di okay ra ka nga way operation ron. Sideline sa panglipak. Kuha na lang na sa nipisar na kaya rong di ka doon siya. Yun siya. Mangita pa kog pang bangan dana. Kay banganan man na or isa man na banganan. Dagko ara ana pa. Sayang ang ating bahay sa una diha no. Tung purmang bahay ba. Bungalow style nga mong kuan sa una diha guys kana among garden nga kanang murag ipurma din among bahay ba. Hindi kaputan na mo og kubasa. So makamingaw pud tong among garden sa una ay ka nice kadto. Nay nabili na kanang mga lingin-lingin kanang gibutangan og manok. So gipurma to na mga lingin-lingin ba. Naigpis na laman. Asa po yung mga bakit puti o itom? Na madaghan to ah. Bukan na alay tuntuan. Inana. Kay mga pila ka adlaw na guys mo saka naman na. Jid. Kaso lang murag gamay ra ni siya pa no. Kuan maguna ang palaya nga bitin. Ako lang nasang gidaghag punuan kay arong kuan ba. Di ba butang rihas-rihas para mo sakas babaw? Mudag ko nagkampara makibalo ka asa rin yung lugar. Tangan muda mula guys. Sayang lang totong baybay diha no, naguba. Pero muapil kog kuntis uso baghimo tag bay. Nari kuan sa una guys, sana pakuntis mo to sa una manang gipa adyo dyan mo butang. Kuan sa purma nga bungalow style ba, napibintana. Yan nagsud ni mo dito na nang gibitay nga mga kubasa. Kaso lang dugay to buhaton na buhat lang to namo guys kay pandemic lagi way mahimo. Karon kay di naman ko matabangan ni Papa Edi kay nalagi sa duty niya. Madyo kali kay natabangan ko ni ja karon kay gi-cancel ag operation ja ni init traba na. Ni init traba pa. Pero ag langit jud ilhan jud nimong nay bagjo guys kay na. Sig kadyo ag kuan nga nagdagan. Hi guys, na salamat ni Papa Edi kay napurma na jud ja. Gahong naon guys anong ibutangan og sunblock kay kuan ka nang gi-cancel ag operation pero ni init na. Ang dagat may dili ano. Ang dagat may bawd. Bawd ang i-cancel guys kay pag bawd ay kadug dagat. Ang pinta guys sa kuan kay murag naadyo di ko ni bagjo. Paladyo lang man ta. Super typhoon igay. Kay kung bagdawa na si gaynak. Pasalamat ko kay nas Papa Edi na purman nagamuhang bye-bye. So mag-bye-bye naman mi dari di ah. Mag-bye-bye mi gamong duha. Mag-bye taga sang duha liya ba. Bilang og sako. Kabilang ko na magsako, mag-bye ko na mi gamong duha. Diyan guys, wala na dapat diyan kaning tigas kay na ako pa kamang diha guys nga kuan passion fruit.
padung na sa babaw. So makita nimo diha magbitay-bitay na ang mga passion fruit. Jaga mong saging dari guys na tumba kaya ra jud kasugal lagi gabi kuan. Baan ako hangin gabi guys pero okay naman ni siya kay na kuan naman na pwede na sa madungag. Jaga hang naong arang kuan na kay nagbutang ni kusan black kay arong di pud masunog ning hang naong kay iniinit man. Diyan nagingani-ngani ko guys na kay sayang po ding mga ingani na nga di masuot ba kuan man po ni sa init kanang dipinsa sa init ba diya kung bati diya papaydi diya nangibutang ni atong cellphone. Salamat di ka doon na ni mambita ni diya so magamit na di nato ni atong stand kanunay so kanunay man di namo ning magamit diya kanunay man di ka namo maalala everyday mambita ni duha ni sa kabuk diya sa ato akong dadun-dadun mo lakaw ko pero waan hadad ag buhol kay kuan balik rapud sa biyahe. Kita guys kay maka kuan nakakanta libre so mga kagdanan ba kagdanan padung sa langit nabunalan ko din ha. Tay ko mo bigay ko. Ako bili nga na mo na. Dili, tanta sa ganay. Kado ba ni dito ko man ni. Hadlo ko na ka. Ana nga pa ana. Ipakaw na lang na diha o. Okay. Ikaw mo tibas ka ng kaw ni. Okay, abo na akong ibot ani ha. Okay. Oh. Okay. Okay. Diba? Taas, ayaw, bikuan sa. Ano na, sige. Tawin akong ibot, kanina lagi. Kung ako kaya ako haslir ko na rin. Balo. Taas, taas. Lagi pwede itaas kay sapat na. Kapit na. Taas ba, may kayuta ako ang buwan. Ga. Kung kami haway mo, nahawig, nakabuak mo ligo. Buwan, lubog oras. Yaps. Arang. Ano ba? Arang, patakilid lagi. Tingnan man siya dari, oy. Pahangin. Pahangin. Kapahuway mi dari, guys. Is Dante po. Gauban-uban na ho. Hoy, Dante, mura ikaw may nagtrabaho dito. Hoy. Ano samang ka? Samad ra ba ka, oh? Hala, daghanag. Samad sa kuan. Oh? Hala. Ano man ang tiyan, oh? Dari guys na pahuway di ko dari kay init na di ka namin ipapaedit to balik na po din dyan guys so mabugnaw nag kuan saba ka ng langit ang langit saba kay dagat dito ibadji nag inusara to ga ligo lasa ka na sa padung lodan tito ibadji na to oh. Thank you for watching guys, love you all.
Amping ugampo. See you in my next vlog. Hindi. Na bye.